Dear Kuya Mark, pangalan pa lang nimo sakit na kaayo. Pariyaman gud mo pangan sa tao nga nagpasakit na kog maayo. Pero sugdan na ako sa pagpaila. Taga Cebu City ra gid ay ko. Permi ko magtanawan sa inyong vlog hangtod sa ako na'y gusto mo share. Sa una, year of 2013, suod gid kaayo mi sa akong tiyo. Kay wa man ko nakaila sa ako papa. So siya akong giila isip pa ako nga amahan. Tuokog tinud-anay iyang pagtrato sa ako kuya. Pero naabot ang adlaw, gipakita gid niya kung unsay intention niya diri sa ako. Usa ka adlaw, nibisita ko sa ila kay lagi gila na pud nako sila isip usa ka pamilya. Pero katong higayuna, siya ra usa ka uban iyang anak nga pwerte pang bataa kuya. Iya akong gipasulod sa ilaha og gipalingkod sa higdaanan niya. Ang sunod nga panghitabo mao'y nakapakulba sa kuha kay gigitik-gitik ko niya which is dili niya usual ginabuhat sa kuha. Ang gitik-gitik niya sa ako tukog dito ra kutob pero nasya ko kay kalit niyang gigunitan og kusog ang akong duha ka kamot og gihikap ang dili angay hikapon ko ya. Ang masakit, gitawag niya akong bagumangkon nga iyang anak og gisugo nga patak-umon sa ako ang baba. Nisukol ko pero dili enough para makabuhi kuskusog niya nga pagunit sa ako kuya. Hangtod nga gubo na jud siya shorts ug dito na nahitabo ang dili angay mahitabo. Nakuha sa ako ang tiyo, ako ang pagkababae kuya. Ipalakaw ko niya sa ilaha og gitagahan ko og 20 pesos. Pag uli na ko sa mua, nisulti kong mama sa maong nahitabo hangtod na abot sa higayon nga nagkagubot ang muang pamilya. Wala na ako gipapreso akong tiyo kay maluoy ko sa akong igagaw kay dili lalim magdako nga walay amahan. Kabaw ko bugo kayo ko sa point nga wala na ako gipapreso kuya. Pero naluoy pud ko sa akong mga igagaw. Pero karong tuiga, nagtingganay na ako ang mama ug iyang igsuon nga asawa sa akong tiyo. Sakit kaayo sa dughan kay kung wala mi kwarta, didto mi manghulam nila. Sakit kaayo hunaon kay hangtod karon nga maski nami dakong utang nila pero masakit gud ang gibuhat nila diri sa ako kuya. Naabot sa punto nga nakauyab na pud ko ug nagkaila og laki nga dawat kay ko niya despite sa akong past experience. Pero sa sinugdanan ra di ang tanan kay igoran niya gikuha iyang gusto sa kuwang pagkababayi. Gibiyaan ra pud ko niya kuya. Hangtod karon samtang nag-type ko ani naghilakos kasakit kuya, murag na flashback ang tanang panghitabo. Gusto na ako move forward sa tanan kuya. Gusto na ako kalimtan ng tanan kuya. Pero hangtod karon sakit lang gyapon kaayo sa dughan kuya.